Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Hinaot nga na ata sa maayong panglawas o kapiskay. Pasensya kaayo no mga ka-listeners no. Mga ka-followers nga karon pa ko naka-upload no sa sumpay sa drama sa Crispin o Basilia no. Kay nausahay nga busy ko usahay no. Mga ka-listeners, mga ka-followers o karon no atong ipadayon ang lain sumpay ni Sigalanon o sa dili pa day no. Di ako basahon nga pipila nga nag-comment kang James Sabuero, makalingaw po nga drama. Salamat kayo no sa pagpaminaw. James Sabuero, og shout out dai no kang Rodel Amay og si Johnny. Pirmi jud mi naminaw sa drama. Salamat kayo no Rodel Paran sa pagpaminaw sa Crispin og Basilia. O palihog dai ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung na ako'y bagong i-upload nga mga sumpay nga drama. Mga ka-listeners no, mga ka-followers, salamat kayo no sa pagpaminaw. Og shout out kaninyong tanan ha nga nagsunod aning drama ha. Og karon niya ang laing sumpay ning Sugilanon, Crispin og Basilia, Part 6. Pinugong ka si So! Binignit ka! Binignit nga way timpla! Kanalimta pagbutag kamay! Way lami! Animal ka! Usaman, gusto kang ako na sang iparusot ni puno akong kumo! Ha! Gipangandaman ko na daan oy! Nagtuo kang wa ko ni ma-anticipate daan? Ha? Bright ko ni tiyago, bright ko! Dili ko bugo! Sige! Suway palusot anay mong kumo! Suway kong sukmag! Ah! Yay! All right! Rock and roll! Woo! Wow! Papadlo nga mahin mong tatay. Lain siya na sa tatay ni mo na. Naig mahinayak sinutyago na. Pero, Maayong Ano yung anak pagpaminaw ang sa kapuso, Lex Christine? Pino. mo naging may speaker? Ha? Oo, din no. Huwag ka ni Binuan ng Basilia. Ako sa badlongon sa tatay, Christine. All right! Yay! Rock and roll! Ilumay! Yeah! Clara! Tama mo, Clara Crispin! Noy! Magabong man ang imong gitara, Crispin. Uy, agoy. Agoy! Ayaw ba sila gitara, tay, uy? Ikaw binikaskas na. Pero wa ko magdahom. Uy, nga ingon adto kakusog ang iyang sound. Wag to gisaksak sa kuryente. Agoy. Bitaw si Igo man akong usbat Nga ko. naman to. Sige lang. Kuan, kanang ako niya tong ipangutana sa akong gipalitan. Ay, si Basilia magiging to ba? Oops! FYI, dunanay built-in speakers ang gitara. Gusto! Aha! Kaya nundum na ko, Noy. May built-in speaker din na akong gitar, Noy. Ah? Doon na din ay ingon ala. Maogyo doon ingon, anak. Masag kam surtidaan, God. Sorry, Noy. Nalimot ko. Ay. Ang pagkaskas o kusog, maoy makapa-activate sa built-in speakers. Mao to, Noy. Mao to ni kusog kay... Kusog mayo si mong pagkaskas. Muna mo pa activate sa built-in nga speaker. Akong soyan, ha? Ay, ako soyan. Hinayon sa unan ako, ha? Celia? Christine? Kawasad ni mo, eh. Ha? Nga naman? Unsa ti ay akong gibuhat? Katong gitara, God. Ah, so, ako'y imong gipasanginlan nga miguba sa imong pagpamisita ni Clara? Mao pa? Kinahanglan pa ginay pangutana? Klaro kayo, eh.
Si Tiago ang basula, Crispin. Ayaw ako. Kinsa may nagsaba-saba? Ako ba? Ako'y nikas ka sa gitara? Ako'y nag-feeling rockstar nga nag-concert? Ah, Ang nakadaot nimo, kay ako dayon imong pasanginlan kung mupalpak imong diskarte ni Clara. Ha? Di sa ko magpakita nimo, uy. Makapahiubos ka. Basilia? Basilia? Hala. Nagluod. Basilia! Uy. Dinero di ko sana nakatog. Di sa ko magpakita nimo, uy. Makapahiubos ka. Basilia? Basilia? Yoo! Basi na din sa basement 1 si Basilia or sa basement 2 ba? Ha, Basilia? Langga, Basilia? Inday? Ayun na pang luoday. Basilia? Yuhu! Huwag ginuparamdam si Basilia da. Lugawa. Kang mangluod dito siya sa... dito mangluod og dugay eh. Ako yung tawgon. Basilia! Basilia, day! Yuhu! Basilia! Bebe, ubanay ko sa Barangay Health Center, ha? Huwag yung Basilia da. Huwag yung kubantay ni Goldie sa... Kitahagan niya si Goldie. Si Gawas. Tingnan nagtuwa sila si Gawas. Huwag yun sila. Nayubos yung pag-ayos na ko si Basilia na. Ano yung sagko eh? Ano suko-suko sa dayon ko? So kaya akong angay buhato, no? Aron mawai ang kayubos na ko. Ano saman? Niara ko sa punuan sa Mangga, Crispin. Naglantaw ra ko nimo. Pero, dili una ko magpakita nimo. Dili una ko magpaduol nimo. Husto ka, angay nga mo distansya una ko. Labi na sa imong personal affairs. Kay bisan unsaon ako paningkamot nga dili manghilapot. Di ko makalikay. Pero, nahiupos ko nimo, Crispin. Nahiupos kaayo ko. Lain sa mangluos Basilia da. Saan kanin ako sa? Nagpalayo ng gigato siya nako. Di nagigigato siya mo balik. Pero, hindi siya tingali, uy. Basig, nara siya sa daplin-daplin. Sa kakahuyan. Basig, nara siya diha. Mamasin lagi apon ko. Basin pag-iya kong madunggan. Mag-ilis, tay. Abi na kong magdali ta. Ay, kung apurahan niya, kay garisod kong sulob ini akong t-shirt. Sakit masabdan ako mga samad-samad o bukol, oy. Palabi mo sa bukas imong gibati pagabi, itay. Muro mo sa kagaihas gitara ni Crispin. Ay, kung ina-anak magsut ni Clara, ha? Na. Sorry, tay. Sa gawas na lang kung maghuwat ni mo, ha?
panagmata ang nag-concert gabi eh. Ay, hirap gawas maghuwatay. Oh, manlakaw sila. Hi, Clar. Oh. Good morning. Bagago ni mo na napakita din eh. Tara. Katingalig. Oh! Tinuod, gud nga gibato kanoy. Lumpong kang dako. Diyan hindi kang tuyo tungod ana. Pahawa siso ha, kung di ka gusto masagpaan. Ops. Kalma lang, good. Dili man away akong gianhi. Basilia! Basilia! Uy, Tay, Kasi gitawag ni Crispin. hilo mo. Basilia! Inday! Makita na taon, day! Ay taon kong tago-tago eh! Basilya. Kisa Basilya, oy. Ambot. Dili kay kipagutalan ako, oy. Tanaw mo ka na ko. Tanaw ko taon, piyong mo ko. pagutan na tos Crispina. Ako ra. Why mo sunod na ko, ha? Basilia! Kapoy na taon ko, day. Makita na ako. Kanina ra ko siglibot-libot din eh. Asa naman taon ka, day? Kinsay gipangita di mo, Dong Crispin. Si Basilia lagi, noy. Mayong Naruto na ako. pagduminaw sa Lex Sa Basilia ba, Pinoy. oy? Ha? Ah. Kinsa na si Basilia? Ang akong iring, noy. Imong iring. Ay, daghang iring, oh. Lain-lain na nagpusing samta nga tuhog. Naay nagtikungkong, naay naghayang, naay nanabos dunggan. Katong itom, noy. Si Goldie. Abi pa na ko Basilia niya. Guldi di ay. Kung ano'y Basilia iyang tinudngan. Goldie iyang angga. Ha? Ay, noon sa man ko. Galit pa na kong ikulbaan. Kinsa man ko ba silang gitawag ni Crispino? Clar, Kalma lang, Clara, ha? Kalma lang. Ew, dirit sugri ak. Clar. Ay, guguhit. Oh, Galagot pa ba ako ni mo, ha? paragod. Ganun kalagot man ka. Giyon sam diti ka. Ako, wa. Pero si tatay, imong gingalan og dili mao. Wa kay batasan. Anak kas bugasan. Lawgawa sa dimoy. Nalaan magugusin mong tatay. May nagudan mong sabot. Nga magpartner in crime may batok ni Crispin. Ingon pa gani siya nga, dili ipasaba ni mo. Unya, makakita na lang ko ninyo nga, nagkuyog-kuyog ni Crispin. Lain ka nang nguya baruganan, Clar. Basta! Wa ko mako yung sinalbahis ni mo pagtawag sa akong tatay. Wa kay respeto. Sorry lang, Clar. Ito pag sorry ni tatay, uy, ayaw na ako. Kay bawa ka, siso? Kasagpaon mo ko ni mo. Nagpugong lang ko. Ah! Sakita ko eh. Huwag ka pa nagdangdangan, ano maka? Yay! Wa ko kapugong. Huwag ka kapagong. Mapag-ipagingon mo kasagpaon ka na ipiti naman. Ah! Sakita. Oh! Ilan? Ah, Tay, mag-sorry ko na sa sisaw ni mo. Ha? Kasukmagon manuong ko anak niya gani. ay, ay! Kalain ninyo ay manritso man mo. Makabaos na ka, tay. Ay palagha! Dako ba yung kagsana kung tinukunga ka? Di na magani unta ka, di na maganda ka angay magpakita pa na ako. So, quits na siso. Nakabayad na kasi imong atraso ni tatay. Kung sila kabayad, kuwang pa to, oy! Ako naman na siya gisagpa ganina, tay. Oh, mao ba? Okay. Sakit ba kayo, ha? Unya, Aw! Awa. oh, Dawaton lang suway kusmod.
Di kagad angay magkusmod-kusmod ka nakasak. Nagkasama sa kanoy. Nga, mga tarungan para bagyod. Ay, nalagod ng reklamo di asiso. Di ano man ka para mag-settle ni tatay. Wa mo kumani para magsitol. Ni anay ko pratanaw niyang dagbay. Human siya batuwa sa inyong mga silingan gabi. Sa! Ay, basta kay maunay iyang gisulti. Ang itom niya nga iring ang iyang gipangita. Ang iring itom nga ang tinuod pangan Basilia ug iyang gianggaan og Goldie. Kuya Wakod, may tinuod ka pangan ug may angga pa ang iyang iring? Ay basta kay maunay iyang gisulti nako. Wirto giris Crispin bisan ang saon na. Uy, Nga naman tay. saman di ta man lakaw. Di ba malakaw man ta? Oo, no? Mga tumritas barangay mo reklamo sa mga nibato ni mo gabi, itay. Sulay na eh. Nakulay mo buhat ni gawa si panawag ni Basilia. Ito may cellphone siya kay ako lang tawagan. Chatan o matiksan man. Hey, gilasa gito eh. Naanan mo kung naa siya? Goldie! Goldie! Ay, si Goldie! Goldie! Oh, asa mo nga mo? Asa si Basilia? Basilia? Basilia, ibalik na kaday? Basilia? Ay, katinugong ba yan ini, nauna na mahinuon tas mga tinugong dako. Kita na mahinuoy nagkatubang og reklamo nga public disturbance. Pero, gidawat raman sa barangay mo reklamo nga physical injuries tay. Oh, niyan mo ko ebidensya good. Ay, Ay sa pagingon anak tay, uy. Ibog ra bagit kayo kas gitara. Kuwang na lang kod nga imong habkan. oh lagi. Pero ako maingon adto kung wa pa to ipakita ang Crispin ako. Sa ato pa, sa yung Crispin. O sa kayo. Hi. Ay, turong tinugong ay, wa palibak. Nagkugos-kugos naman siyang iring itom. Nakita na days Basilia. Basilia? Asa pa man ka? Yan naman si Goldie. Ikaw wa pa man. Tatay, nakadungog ka ato? Ingon siya kay... Sa to? Si Goldie o Basilia o Sara? Namakaks Crispin? Basilia! Nakadungog ka na ako. Asa naman ka, oy? Oh, Hindi gud ang iring si Basilia tay. daan pagod ko. May gitago yung misteryo ni Crispin. Oo. Asa naman sa katay? Na ako maduwas, Crispin. Ayaw sa kay. Ikaw ba? Diretso dayon ni siya. Oy, chill lang good. Ayaw pagdali-dali. Excited ra kay kada. Ako siyang sudyaan, siyang sulde. Ayaw lagi tay. Ay. Tanawa ko ha. Imo siyang picturan? Ako siyang videohan tay. Basilia! Day! Asa naman ka, oy? Pakita na taon? Hi. Ay, ginaling Crispin. Kiat lang dakway. What na? Givideohan na siya ni Clara. Kuha ko'y buhaton ini. Musamot na gud ang ilang pagduda. Oh. Anong imo na magiundang? Sakto na to tay, uy. Ebidensya na to nga atong ipakita ni Crispin if ever. Nagkugos na gid siya sa iring nga itom, pero nagpadayon siya panawag ni Basilia kung kinsa man na. Sa imong tanaw, kinsa kaha si Basilia? Grabe yun din pangluod sa imong amo na ko, Goldie. Sa may akong buhaton, aron iya akong mapasaylo.
Mawagin yung pangnoon ako ba? Igo rin sa kamingiyaw eh. Di mo ka musulti. Mitata itong musulti yun ka. Sige na lang. Padayon lang akong manawag niya. Day! Basilia! Basilia! Maayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Apa man nato na ipakita ang Crispin? Unya, ugma or sunod adlaw. Basta kay later na tay, kanasakto nga timing. Ay nga na mo kuday karon na lang. Doon na ba ay panultihon nga, do not wait for tomorrow what you don't want others do unto you. Ha? Kaka naman ka tayo, uy, di mo guna mao. O sa ganito na. Do not do unto others what you can do for today. Nasa di ay ka. Nahinumdon ako eh. Do not wait for tomorrow what you can do for today. Because no guts, no glory, and no ID, no entry. Hala tayo, uy. Katawaan mo sa mga tao, anak, kung may makadungog. Ano di? Ang tao na, no ID, no entry, uy. No face mask, no face shield, no entry. Mauna tay. Luto na lang ko guldi eh. Mukhaon lang ko daguog naman akong tiyan. Maayo man ka. Ready naman dahil mo pagkaon. Na dry food. Nga usa ka sako. Kung nasa canned food nga easy to open. May tagdoon na mo sponsor nga cat food no. Nasuod lang kalit sa kong mind da. Hey. Uy. Wala. Ba't tingog cellphone? Sakit tuyo kay manager sa? Manager mo nis bangko. Siya rin kikitagaan ako sa akong number. Uy. Lain man yung numero ha? Puro raman ni Juan. Puro na ni Juan. Doon na di nga ni. Aning 09111111. Yawa ning numero ha sa? Hello? Tugaya sa mo magkatubag, oy. Oh, kasama nga Arnold? Sabadya! Makasamang Arnold karon. Oh. Sorry, Atty. Rufil. Hani sa ata pa, lalaki ka na ay kong tingog? Ha, Crispin? Basilia? Ikaw ni? Che? Sure, oy. Nga ikaw ni? Doon nalika kay cellphone. Ug sa maning network nga mong gigamit nga naay manig numero. So, maog ginay atong istoryahan? Aw, dili na. Ay, nakuratan mo kung nanawag ka. First time kong ganako ni. Was ko magdaho nga manawag sabday ng mga inkantada. Pero nalipay ko ba sila? Nalipay ko. At least, nagparamdam ko ganako. Pero, mas mayon tag mubalik na ka diri. Lahi magig kayong nga waka. Wag ko nahimong trabaho diri. Sige lang kong tawag ni mo. Nadunggan na nun ko sa atong silingan diri. Maubitaw nga nanawag ko nimo kay tungod man sa imo mga silingan. Ha? Paminaw ha. Paminaw gyud ining akong isulti nimo. O sige, maminaw ko. Unsa man na? Tay, wa lagi mangharana si Crispin. Gusto yung kang mo si Crispin nga magdaan sad sa iyang gitara o niya gitara o niya matinta na sad ko o niya mag-concert na sa kong rock and roll. Niingon ramang kung wa mangharana si Crispin, tay. Wa mo ko maingon ka gusto kong anhi siya. Oh. Siya lang gud, tay. Ay, tuod. I-send niya to na ko imong video niya, ha? Kaya ako siyang atuon ugma. Kinsa gid ka si Basilia, tay sa? Kay ang butlong. Affected gid kay si Crispin. Kay wa man gid siya malakaw. Wa sad siya mo anhi. Kung magsige siya pangitang Basilia, unya iyang ipatuon na to nga ang iring niyang itom, nagpasabot ba nga may kauban si Crispin sa ila? Ug mauna si Basilia. Pero kinsa man lagi si
Basilia, tay. Tao? O mananap? Maulaging atoon ako siya og mangutana ko. O ipakita ko niya ang imong video nga nagkugos siya ang iring itom samtang nagpanawag kang Basilia. Musayo kong padilhig sa gawas. At taga na ko Crispin nga mo gawas. Teka na yung mga layang dahon, uy. Clara! Oh, tay. Oh, nauna pa na ko ni mong mata. Abi ko bag natog ka pa. Sa'yo ko nakamata, tay, uy. Nakaandam naman sa ko pamahaw, tay. Oh, mao ba? Rahaw niya na ng pamahaw eh. Wa ka pa ba makabantay, Crispin? Wa, pamantay? Uy, isa mo to? Wa ko kaila. Basilia! Oy, diyan ako, oy! Oy! Uy! Tay, tanawa. Hala! Ha, mau na diha. Nagulak ka, mugog ka. Siguro ka sa ito, dire. Kada. Oh, milapas ka di ay pagka. Ha, mau na diha. Mauna si Basilia, tay? Naunsa ka, tay? Ngisi-ngisi mong ka. Uni ayo-ayo si mong hinapay. Ay, chicks mo na yan as Basilia. Halo, si Totoy. What is the meaning of this, ha, tay? Artista lagi kayo tang duha, Basilia. Aw, unsa man? Nakakita gito sila na to? Aw, nakita gito sila nimo? Oh, uy. Og, tana dayon. Manood na ta kay moduol na nas Tiago. May noon mo doon na sila. Aw, sino Tiago? Parang ipalaila ka nga akong igagaw. Best friend, dili ig-agaw. Ha? Maayong buntag, Crispin. Uy, may bisita man di ay ka. Hi. Iya. Kwan? Si Basilia, no eh. Siya, bitaw, si Basilia. Hello. Basilia, sino Tiago? Among silingan. Good morning, iyo. Iyo. Ay. Sakita sa tanang paminaon. Uy, lupig pa may gibunal-bunalan ako sa iyong kabuntagon, anak. Pasensya na, no eh. Nakalitan lang si Basilia. At Tiago na lang, Basilia. Tawag lang kong Tiago. Ay mo sa imong may batasan si Basilia na, no eh. No, Tiago na lang, good. Aw, Manoy na lang, Basilia. Ayaw na lang iyo. Manoy na lang. Tiago lang. Mao may iyang gusto. Yes, salamat, Basilia. Pwede makiglama, no? Social distancing, Tiago. Ay, kalimot, Oo, ana. no. Social distancing man di ito, on. Bago pa kang mataunsa. Katag-an lagi ka. Klaro man, kay gimuta pa man ka. Pingawan ako ni Tiago eh. Nisirit magpauli. Wasad ko kapangandam ini da. Nga, makrasi ni Tiago ni mo? Ay, kung kataw eh. Kay wag yun ko malingaw. Sige. Di na ako magkatawa kay. Mangluon niya sa niya ka. Mawa na si kagalit. Mawagtang ka. Mamahaw una ta, Crispin P. Gutom da. Uy, ikaw na di ka? Alangan, nagpagkataw na kuko. Mukaon di ko. Sige. Nagluto mo kong itlog o hotdog. Mangaw na ta! Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Kinida. Saktong tingali na akong hinapay. Unsi mo gibutang tay, mantika? Grabing mantika, oy. Gel sad na, no? Insert pa. Ana, magina basa doon natin pormahan. Kinsa may mong pormahan, tay? Si Basilia. Kuyawa ko di mo, tay.
O pagani ka makaila, imo din pormahan? Siwa makaila. Siya ganes Basilia. O lagi, pero wa pa ta mahibaw giunsa siyang Crispin. Asawa ba siya o unsa ba? Si asawa. Pataka ka na magyawit oy Clara. Oh, igon sa lagi siya ni Crispin. Mabitaw mo ni Sita ko niya aron magkaila-ila ginig tarong. O niyag asawa na siyang Crispin. Eh, lagi pataka diha. Di ko maglagot. Di mo bati akong naong. Mugurong ko na imong naong tay. Bisan sa imong mood. Unsa? Lamit man daan nga hotdog. Okay, lagi daan mahimong tao, no? Tempara. Murag, unong magito kabog akong giluto ganina? Unong kahotdog, ug duha ka itlog. Akong gi-times 10? Bantog ra ni daghan og kalit. Ngano? Nay, nagpadungat ti kuwang maot. Ha? Si Tiago, nagpadung din Mamisita na ako. Unsa? Ang sinugod ka. Unsa may mo baton? Kulba my heart sad ko na. Karon pa magkumakabatsag pag-usap ini pagbatiaw eh. Mura magigitik ang akong kalag. Gilok ka. Gilok is my heart. Gupahang Basilia eh. Cute. My Morena girl. Ngano? Ngano man yung kasulis na ako. Hala. Dikalit man yung kaluag. Hala. Murag kahususon man eh. Diyan na ba ko silang tukaranda. Nayabag eh. Ngano man eh. Kauwaw ba inig makakita si Basilia ini. Babalik ko sa agim eh. Ay. Hala. Wala, Noy! Ha? Nahugoy mong... Urit ba ni mong grave, Noy? Pauli ko sa amo. Pauli sa ako. Tuusa ka, tay. Ano po ka? Kangkuang guling kasunisa. Nahusos ang kumagang Basilia. Ha? Kalit na katangtang ang butones o kang siper. Hala, kawawa na tayo, uy. Tinughong, ipakauwawan sa ko ini. Nagbakos, unta ka? Ambot ha itong bakos ako na wani mantingal ito eh. Pagkabuisit, hindi magkaputaga. O niya, kinawawa naman ka. Di na ka magpakita dito. O sa ko'y dili. Bisag ko sa pamahitaboy, di ko mo atras, Clara. Bisag unsa pang pagsuway nga akong atubangon. Andam ko musungasong. Wow, ha? Musungasong gyud tay. Oh! Clown sa daan na, uy. Serious ko. Andam-andaman na lang imong galingon, ha? Kay hapit ka na maikaduhang inahan. By hook or by crook, kinahanglan nga akong maasawa si Basilia. Mga sawa, gyud ka tay. Wapa biya ka masuhito niya. Suhito ha, una. Yes, my daughter. Ako gisang suhitohon o magpasuhito po ko niya. Ha? Magsuhitohay ni ini. Bastos man ka tay, uy. Anong bastos man? Nagmusamday ko. Samday gisulti ko. Kay bastos, gilain na magsabot ang gisulti na ako. Ambot ni mo, tay. Mamisita kang Basilia? Grabe sa di mo mudag pangutana, eh. Kudwa ka pa magsulo og mask, murag nihapla na mas akong naong imong baga. Nakuragatan magud ko, Noy. Nga mamisita ko niya. Nga nibalik yun ka, nga wag ka mauwaw. Sa man ay tabo ganina. Wag yun mo pala biyaw pila ka adlaw. Tungod kay di nako makaya nga di siya makita bisag usa lang ka segundo, Crispin. Maong tawagan na siya, be. Patubangan na siya nako. Natuog taon ni, oy, maikog sa ta. Balik nga, ugma, Noy. Ugma, gyud. Nga doon na ikon niya. Ugma na lang. Ay, unyang gabiin lang, God. Hala, sa may magbuot.
Gabi na lang. Thanks. Bro, magbatan. Sige, babalik ko niyang gabi. Sige, Noy. Tuwa di, Crispin. Igusa mo na yung Mos Basilia. Best friend? Mao man na iyang giingon. Best friend ko niya si Basilia. Wow, ha? Iyang best friend? Unya iyang gipapuyo sa iyang bay? Oo. Wa kay nakitang dili mautay? Wa man. Ang ako'y pasabot tay ba? Babae si Basilia, lalaki si Crispin. Di sila igbahog parinti. Unya, nagtipon sila sa usa ka bay nga sila rang duha? Nga naman di eh. Unsay ngano di ay? Okay ra ka anak? Okay ra na nimo? Sa may problema ni mo? Wa gyud ka makakitas problema tay. Sige ha, pananglit ako. Mupuyo silang siso, okay ra nimo? Nung ka. Nganong nung ka man? Di ba okay ra kanila ni Crispin ug Basilia nga nagtipon karon og bay? Best friend man sila. Kamong siso di man. Tay, nagpailalang unsa klase sa pagkababay ka na si Basilia. O guna-hunaa pa gid ha? Kano sa mo sila nagkaila ni Crispin? Karon na lang nga kortahan na siya? Sa una way best friend si Crispin, tay. So, doon na ka na idea unsa klase sa pagkababay si Basilia. O kung unsa iyang tuyo ni Crispin. Hoy, Clara. Bawal judgmental, ha? Wa ko ni judge niya, tay, oy. Masa na niya magibuhat? Ni judge? Kapila naman na mong ininom eh. Murag, mga tulog ka pitsil naman tingali na mong nakurot na tubig. Uy! Pasagti lang gud ko, Crispin. Naihasag baya ko sa kalamit sa tubig. Wala pa ka mo comment sa akong gisulti bahay ni Tiago. Ako siya nga tubangon, Crispin. Ayaw ka bala ka. Okay, pero... Ngiti na siya si Goldie. Hey, baho adi ay sa? Karon pa ko. Agwan tahong baho. Basta kwarta na. Pahit sila ng pormaha ipamisita ang Basilia. Brasa, di mo kahumutay, oy. Makapasugmat man nag-sinus. Sige lang, good. Siyempre, mamisita, good ko. Humot yun na. Kung doon ay mamisita na ako ngayong anak kahumutay, basta diretso tay, oy. Unsa? Maayong pagbuminaw Busted? sa Lex Di Pino. mo na kong gibasted, Basilia. Oo. Klaro man tingali akong gisulti, Pero, di ba? wa pa man ko makapanguya mo, ay. Di pwedeng imo kong tagaag chance nga makapresentar sa akong katuyuan. Wa pa gani akong pag-abot. Wa pa gani manginit akong lingkod. Ay, Ngano ka? Minikarit magkainit ang akong lingkuranan. Huna rin na nimo. Oo, wa tuod manginit. Pero ganin na. Ay, Basta, mauna to. Sorry, di ka type. Wa pa lagi ko kaingunin mo. Nag-una-una na lang ko, Tiago. Aron dili ka na mahago pa. Ita. Mapagani akong paghunat. Pasensya na, ha? Pero, dili lang ko gusto nga palaumon ka sa wa. Nagain lang ko dyan sa Basilia. Mapagani ka makailan ako. Nakailan ako nimo. Ngano nakailan ka naman ka nako? Di ba si Tiago ka? Oo. Di nakailan ako nimo. Pero wa ka pa makailan sa akong pagkatao. Wa na'y kinahanglan kay judgmental ko. Kausan akong tanaw sa usa ka tao, diha, pwedeng makauyon ko o pwedeng dili. Ug ako? Wa ko makauyon nimo. Meron! Ay, ano ka tay? Ay, ano ka tay? Hilasa na niya mo bastid na ako? Oh, ha? Anong katawa man ka? Katawanan eh! Katawanan ba ni?
Oh, ang imo ra magong pride ang gisakitan, tay. Hay nimo, tay. Ana pakikisuryan ako kay wa ako malipay nimo. Imbis mo simpatiya ka nako, imo naman hinuong kong gikatawan. Ni simpatiya mo gud ko nimo, tay. Haluoy mo gani ko nimo. Pero, tay, dili mo gud kaangay masuko. Di ka angay matinga nga nabasted ka. Mas matinga ka kung gisugot pa ka. Ha? Bitaw, tay. Prangka-prangka lang, tay ba? Hirong naglara, oy! Nagot ako ha, gisapot ako. Kulaing sa nimo, tay. Basta kay wa ko malipay nga iya kong gibasted. Pagani ko kaingon. Wa ko malipay ini. Sa mga Tagalog pa, lintik lang ang walang ganti. Ay, Nga na nahagbog mo na figurin, tay. Sakita, oy, ano nahagbong magang pinughunga ka. Diri pa yung katugpa sa akong Ay! Tatay, sad, uy. Sige mo kagag-inong dimalas ka. Namauna na. Ay. Tingalig na ang pag-relaing matagak, tay. Excited na kong muhigda sa kama, Christine. First time nga matug ko. First time? Wala mo itulgan na sa inyong kalibutan? Wow. Kuya, wasa? Wala mo itugbahay? Seryoso, Christine. Excited na gyud kong muhigda sa kama og matug. Nindot na sabdi ay ang feeling na doon na kita'y lawas, no? Oo, day no. Spiriturum day mo. Maokyod. Nindo. Kayo'y kapon akong buktun. Kaya ka pa kuno ko. Oh, hikapa. Hindi to di kapon. Hindi di kapon mo bukton. Hamis kayo. Unsa niya ko kipasi? Murak kalit kong nakulbaan. Ang namarugang akong balibo sa pagdapat sa kamot ni Crispin sa akong bukton. Hindi to kapon mo eh. Sakto na, Crispin. Lain na sa limo eh. Hindi mo laging gipil-pil akong kamot. Gusto ka kuhaan si kamot? Hindi rin. Kuyawa. Muha lang lagay dayo kamot. Lainan mo eh. Mutanaw kapag salida, kay matuog na ko. Asan ka matug? Sa imong kwarto. Ha? Tupad na gigda. Basila, sure ka? Ngano di, oy? Ipil-pil maganing mo akong kamot. Nga hikap ra ko si mong bukton. Kay unsa man sa di ay imong hikapon kung magtupad na tagigda. Ambot lang, di ko kasiguro. Sige. Ato na lang ko sa basement number 2 matug. Mauna lang dito'y akong kwarto. May pa. Sige. Ako tong nang andamo ni mo mahida, imo hidaan na. Ang nara ka dito. Ako na'y bahala. Yoy, ikog din mo. Ako lang. Ako ra lagi. Usa lang kakumpas akong kamot, ma-ready na to. Wow! Kanay sa akong kwarto. Ay, mahigda na ko, Pi. Oh, kahumok sa kama. Makasuway na kit ko nga matuog. Ay, kapinugong. Digil ko makatuog na. Digil ko makadawat na giditso lang kong basted. Pagani ko kaingon. Ha! Magmahay ka gyud, Basilia. Wa ka pa makailan kinsa si Tiago kung pasakitan. Wa ka pa makailan ako. Kasula, uy. Nganong di man ko makatug?
Likit ko mahimutang. Ngano man ka ni? Akong i-check. Pantay ka lang, Basilia. Magmahay ka nga nung imong giinsulto ang akong pagkatao. Ay. Si Tiago di ay. Mauba, Tiago. Tanaw na to. Matuog na ko. Ugma magplano ko unsa akong buhaton adtong babayhanan. Di man si type kay tiguang naman gud ka. Maubagod to iyang isulti ganina. Murag di man. Tinugkong ni huna-huna. Pasubrahan sabda. Ang imong kahumot, padung nagkabaho. Tinugkong. Murag wa maginan niya gisulti ganina. Maong padung nagkabaho, kay bahok naman yung kang piot-piot daan. Imo lang gisapawan sa pahumot. Tinugkong. Unsa man ay huna-huna. Bisag unsa naman ang akong nahuna-hunaan. Wa maginusulti si Basilia anak ganina. Bati kag naong. Binuang na ni. Di na ko palabot ini. Di na ko palabot ini akong huna-huna. Tiguang dautan. Way! Gano ba ni ay? Hinayabag naman tingali ko. Si tatay. Di naman doon ko makatuog ining kalakiha. Sige naman kukunahuna itong babayhana. Tiguang dautan. Bahong piot-piot. Nayabag. Ngano man ko? Ngano mauman ni akong gihuna-huna? Tay! Tay, giurong ka, tay! Tay! Wako uruma, oy! Wako katog! Tay! Ablihin ko, tay, be! Tay! Noon sa magkaklara? Ano ni mo girak, tay? Ay ambot, ako ba na nadakwa? Oh, ngano ni sakit man ka? Nagtuong giurong ka, tay. Wako katog, oy! Ano naging isagit ka? Tungod, atong tinughong Basilia. Ha? Kano man? Di gid mawa sa kong huna-huna. Hulo, uy, ka-uy, sabi mo tayo, uy. Muro naman hinuong kag teenager. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Naanasan siya sa huna-huna, nagsamok-samok na san siya. Sige, bugal-bugal. Mabuang magkuhay nila. Ay! Tay! Paglaro diha, tay, ha? Pakuyawan man sa tanin mo? Ayaw po na yung kasipok sa kong uha. Oo, mag-away biya ka. Napaguhan na magod ko nimo. Inguna na gid ka kung magkagusto, tay. Gigil-gid kayo ka? Di lagi siya muwagtang sa kong huna-huna. Oh, katog na lang. Armuwagtang sa timuna-huna. Di ganay ko makatog. Ikaw ay inong tiguang dautan. Ha? Iya kang gingan, anak, tay? Wa siya maingon na anak ako. Oh, ingon ka niingon siya. Ako rang huna-huna. Libuga sa di mo tayo, oy. Tinuod lagi. Ang iya mag-isulti sa huna-huna karon, wa niya isulti ganina. Lain naman to siya gisulti ganina. Bibribad na siya. Pero karon sa huna-huna, iya kong gitawag og bahog piot-piot, tiguang dautan, batignaong, etc., etc., etc. Okay pa ka, istatay? Itingog mga torbel. Sa panarong rasa. Pansin ko ni Tiya pa man. Isa kayo mamisita na kung sa iyong bunta ko, no? Wala. Sinidyago ka? Maayo! Christine? Maayo! Si Clara. Hi, Christine. Good morning. Hi, good morning, Clara.
Para ba ko kapahimuta da? Unsam day ato nimo? Nagmata na si Basilia? Si Basilia imong tuyo? Nato para ba? Sa tinuod lang, Crispino. Nakahasolbe na siya na mo. Ano gud? Kadiyot, anitas gawas magstorya kadiyot. Nyara, anong nakahasul na siya ninyo? Mupag ni pag-abot niya din nakahasul na siya. Imo nung tatay mo, nakahasul niya kay mupag ni pagkita nila, diretsyo na rin siya gasmag, nisita. FYI, Crispin. Watay tarong kinatulgan akong amahan, no? Damay pa magani ko. Labad gani kaya akong uron. Ano? Dagang lamog sa inyo? Tungod na Basilia. Ano man lagi? Sige, masiguna una ng bayana. Ano? Sa din ang Basilia? Parehasal lang ko nga. Sige guna-una ni mo. Imo din sa. Oh, nga. Di lang ko ito mag-isgod na siya mo tatay o ni Basilia ko. Pero, mag-isgod lang ito na itong duwa. Igunsa din na ni mong babayhana. Nganong di amanan siya din eh. Nagunsa man na siya din eh. Hangtod karusang man na siya din eh. Tagaas na din na siya. Diin mo nagkailaan na niya. Tigasa ni mo pangutan na, pero ay, maglibog mo sa tayong siyong nahon. Kinsa lagi na si Basilia. Si Basilia? Igunsa man na siya ni mo. Suko ka? Tumaga na lagot ko, Crispin. Kuan? Ako si Basilia Valdez. Ha? Sayo hagod ni mo na misita. Time pa na, God? Diin ko man agi nga sirado man ang pultahan. Sa likod, nakakita kang diri ko gikan nga side, di ba? Wa ko makakita diin sa gikan. Nagtuman kung natuog ka pa, Basilia. Balis ba na ito yung mga apelido? Valdez? S ang last? S na lang. Kaya di man mo function ang lain nga letter. Anyway, ako si Basilia Valdez. Best friend ni Crispin. Taga Kimpelimbo. O mustay ko din as long as I want to. Sa tinood lang, Kar. Siya akong friend nga akong giingon ninyo. Na mitabang na ko nga masinso ko. Unsa? Mauna, tay. Siya ang friend ni Christine nga nitabang niya aron mo asenso. Mao nga iyo dagay pagdahom nga magkagusto nimo ng babayhana, tay. Mas kortahan pa ng Christine for sure. Ug kung magpabungbuang ka, ana, pwede rin ka niya paliton og ipaihaw. Tarong Clara, oy. Bibiya ka mo tuo. Wala na ganina ko ipadayon ang uban paunta na akong isulti kay nauwaw na lang ko. Di man din na basta-basta ang babayhana. Pasimple-simple raman daay na. Clara, dili ka drag queen ng babayhana. Ngano gutawang naabot man na siya din hindapita. Ngano mo puyo guro siya sa bahay Crispin. Ipangita tingali na sa balaod. Itago tingali na siya diha. Bitaw tayo, no? Delikado ta ini kung dunay mo ready, ha? Uy, doon ay nakahinumdum na ko. Kisam ka na. Uy, sino Tiago? Hello? Dugaya ni mo mutubag, oy. May manggani, kaya tubag pa ko. Di ba imo naman kung gitaktakan si imong abog? Kay sangko sa langit, imong kalagot na ko? Erase na to, erase na to. Kuan kining doon tayo importanteng istoryahan. Magkita ta karong udto. Librehong ko ni mong kaon? Oh, libreho, di ka kaon. Dagway, biyan yung tinughunga ka. Kara ba? Okay, asap na magkita. Aw. Migas ah. Ni agi ko ni mo mitinga din eh. Can afford sa day ka din, Noy? Kasi pagtuon mo na ko.
Oo, din, no. Dako man day kag nakurakot ni Crispin. Hoy, tinugong. Dili ni kwartang Crispin, ha? Gikan ko nagkubras akong pensyon. Aw. Dili ta madlok batukan, ani. Kay kubra man siya mong pensyon. So, sa mga itong meeting, ano ay lang ng networking, ha? Kay maglabad lagi akong utok, anak. Nga rin maglabad man, oy. Di ka open-minded. Pero dili negosyo atong istoryahan. Si Crispin ba? Si Basilia. Joker ba ka, oy? Sayo, pagod. Basilio, dili Basilia. Ay magbuot man ka, oy. Basilia lagi. Basilio lagi, oy? I-google ba, oh? Basilio o Crispin manggina. Nami bayang doklo ni mo. Ikaray Google niya. Mayabas matigali ka pag-eskwila naman, eh? Wa makailang Basilio o Crispin. Basilio, dili Basilia. Basilio. Oy, hapit na bagyan ko maglagot si Soha. Ako na'y Google, be. Aron magkabasag yung ka. Ayaw na lagi giskot anang Google. Kay babae ni Basilia nga akong gipasabot. Nga naaron nagpuyo sa ilang Crispin. Gwapa nga babae. Oh. Baya, siga-siga din ang mata mo. Babae, noy? Basilia? Basilia gani, babae, God. Man din ka musulti, noy? Usao man ako pagsulti. Napaka-paka naman kas imong bugal-bugal na ko. Sultian, tiga ha. Paminaw si So. Hoy. Pitok-pitok na kalimutan ng buang ay. Di pala ni importante ay. Sagod daon kumukontak ni mo. Hindi na maonoy. Kung doon na palang kailangang masangpit, ka musangpit na ako. Ha? Doon na mo kailangang masangpit, noy? Si Janjan. Si Ricky. Si Randy. Si John. Pwede pa ganit no apelo si Tripod o si Ray. Inom na ay. Ay nagpagsigig paghingaan dahil mga laing tao mo. Ba, di rin mo eh. Lupi po man yung lubot sa mungaan. Kaon ako, Ray. Tarungan na hulit, oy. Tagat ba yan ang mumho? Paminaw, ha? Kuyawa, God. Kuyaw mo lang? Ing-anak kang ngilngig ang utok ni Tiago, Crispin. Ngilngig! Murag humba nga puro tambok. Kailan sila kaghumba, Basilia? Basta kay ing-anak si Tiago. Advance mag-isip. May tag-advance mag-isip nga sa kinarong. Sa dinautan pagyud. Judgmental. Sige nung kagsapot na. Klimtin na siya eh. Magusto nung ganun Tiago na. Patay gigak. Sao na lang. Funny! Manglakaw na noon ta. Asa man ka? Ngita tagkatabangan. Oh, I like that. Adto tag-hospital. Klaro kay dito. Doon ay dagano problema sa kwarta dito. Okay. Adto ta. Tay! Mayong pagpaminaw Tay! sa Lex Pinoy. Tay! Bumlis, tatay. Ako rin din usaron din eh. Ay. Ay. Pahinayi sa nang imong pagpadagan si So. Nalagpot ng kago ay. Hoy! Noy! Hina na mo kunin pagpadagana, Noy? Di mo kunin kusok? Ay, hinay lagi, oy. Pasti ba, oy. Ay, nanawag ng akong kago. Nabiyaan na to. Takop ta sa nagbayo imong kag. Aron di malagpot, Noy. Tama niya, oy. Ikaw kaya hinay padagan tinughunga ka. Uy, da! Masakyan naman itong Crispin, Noy. Ha? Wa ka makabantay kung may kuyog ba siyang babae? Wasad kay, sirado mang bitana. Tintin pag yun. Ha? Kauban ba ka niya sa Basilia? Kauban sila, uy. Seksiga ni kayo sa Basilia. Hey, wag yung kong kakita na.
Interesado gihapon ka bisan nagduda ka ng drug queen siya o leader ba si Dikato, tay? Ay, nalanggod pagbuot niya, Clara. Hey, asa magkato sila, no? Oh, mag-dating ali. Nagsilos ka, Clara? Wa, oy, salos ko taon. Ngano gud? Uy, dito sila mag-date, uy. Makikita tog mga kaubanan nila sa sindikato. Tiago, batig naw? Nga naman ka, Noy. Tiago, bahong ok-ok. Pinughong! Naunsa man ka, tay? Noy, Nagkahinumdum na ko niya. likin siya man. Di ba siya? Ano sa tayo mo, tatay? Naibog man at ang Basilia. Ha? Uy, Wa pa gani siya kaingon. Gibastad na siya. haskam! Bao di ay! Mauna. Si Kuyawan gani kong matililing sa tatay. Sigon ako na itong babayhan na. Narang nakatawa man ka. Hindi katawa pa man ka. Niyapin na lang ko. Si Tiago ako gikatawaan. Ay. Sige, magkagunaw na niya. Wait lang, kang madugay ba? Unsa? Nga lumag ko, eh. Ako naman ang tanig huna-huna. Ako na ginuntay magbuot. Unsay akong huna-hunaon. Angay unta ka sa akong huna-huna. Dindot ang pagtagad ni Basilia na ako. Tiago. Hala. Bigana na nga akong huna-huna. Sweet na si Basilia sa akong huna-huna. Ako na ipadayon, be. Murag dindot padulungan iniran na. Akong ilak ang pultahandaan. Kini, mo'y imagination. Pabuhis dugo. Akong imagino si Basilia nga nagsayaw sa akong atubangan samtang nagsulob lang sa iyang birthday suit. Buot ipasabot, huwag isulob. Naalang ko'y pangutana, Tiago, ha? Sweetie? Kagilok, ay kagilok. Nanong baho man kang ok-ok, sweetie? Saan ka ni Tiago? Sige talaga kung di yan nagkatawa, oy. Ay, si katawa di. Unsa na ni? Okay, nanat hospital. Pero, time pa, Christine? Murag, di pa man gihapon nun allowed nga musuti, ha? Di ba masuod ko? Mag-scout lang tas mga tao nga nagkinahanglan og financial. Oh, nga na diya. Adto lang ta sa ospital sa gobyerno. Private man na. Can afford yun ang mga naa diha. Di tanang naa sa private Basilia maka-afford. May kaya. Ang uban, naanag yun diya aron masiguro yun. Labi na nag-awas-awas ang pasyente sa ospital sa gobyerno. Ito nag-ipisilbidan na di gid sila mag-asikaso na yun. Maong magmarka bahala na nga uban nga na sila sa private hospital. Okay. Oh, no! Ano? Kadaghan sa tabanganan, Crispin. Nirestro si mong ardar? Kana! Kana? Asawa ni Kano? Pagtarong ko, Crispin. Kalbugal man ko. Kana, kanang babae nga nag-shades o nagbag o black. Kanang libanded og buhok? Basta, kay kana, nilabang na. Muagi na tini nato. Problemado kaayo na kwarta, kay nahurot ng ilang deposit. Padepositohon na sad sila puno aron mapadayon ang mga tambal sa iyang anak nga naa sa ICU.
Mo ba? Sige, akong atnan. Naana siya, Crispin? Ma'am, excuse me. Ganun sa kibati na magkaroon ba sila? Nakapalipay na sa kong tao nga hapit na mawadig paglaong. Di pa gidahil sila mo tuo nga motabang ka, Crispin, sa. Sa kadagan sa mga binuang karong panahon na di kita makabaso sa uban nga dili musaling nato. Di mo tuo sa ilang isigataw. Pero, umani mo ba matuod nila nga dili ka fake? Kuwang nalansan nga ludan kanila na pagpasalamat. Bitaw nga ako silang gingan nga ato silang magpasalamat ni Lord. Kay, yan akong gimong instrumento. Asa naman sa ta? Naapamantinda kang cash niya. Ato sa ospital sa gobyerno. Mayo kay ito, kay usarin na mo nga sa mga tagtungol sa mga pasyente. Wani kinalan nga ato pa i-identify kay pareho ito na kinalan ng kwarta. Oo, wala mo barog ha. Lingkod lang. Makakaon na lagi mong tanan. Steady lang mo sa inyong limutang ana. Aron di yun magubatong social distancing. At kami rin mo duulin nyo aron pagtunol sa inyong paklas o sobre, okay? At po day, sabot ha. Way mag-video, way mag-picture, o labaw sa tanan, way musulti bahin ini, okay? Okay, magsugod na ta. Dara dawata ang paklunch. Dawata ang sobre. Imo Kami rin lagi mo do. Lingkod lang ka. Okay, lingkod lang yun. Lingkod lang mo, palihog. Makadawat ka lagi mo tanan. Giasag ko sa mga tao, lagi mo barog. Ay, kapalakak. Ako silang ipapilit. Imo ati dawata imong paklunch. Dawata imong sobre, mami. Ay, kapuyat. Akong lawas ko sinoy. Pero nindot kaayo ang feeling. Tuon niya tong usbon, ha? Sure. Usbon to dayon to na to. Alano. Kadungog mo ato? Uy. Kadungog mo, tay? Kadungog ay, kidiin mo bungol. Tempa. Mayong Wala na, pagpaminaw sa Lex Pinoy. Kauna. Kadungog. Tempa. Oo. Tempa, ha? Kainam ko anong bayhana? Kaila ka? Kaila ka? Si Ing na. Kisang ingin. Tempa, ha? Dalagi. Di ay, agit-agit na. Paklaro diha si Suba. Pero kailan ko na niya? Basta nagkakita na ko na niya. Diin man. Sa bayanihan. Bayanihan ba, oy? Bayanihan, ak? Sa beer house downtown ni Atos among panahon. Ang samtong panahon na, noy. Panahon ni Mampor? Tarong na diha, Diin ka makakita niya. Ako palaging ginahuna. Diin ganito, ha? Dari na gunahuna, kalangay ba na, Huwat lang guni. Prado sa nimo, Ngang. Diin to, ha? Mula dito sa... Diin ba gito, ha? Ay! Sa mall! Siya to ang ingon ninyo. Nga nakita na ko nga kasikit og lakaw ni Crispin sa mall. Nga sexy og cute og gwapa. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Crispin o Basilia. Salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw o please subscribe my YouTube channel para ma-notify mo sa akong mga bagong upload o mga sumpay nga drama. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.